servant leader. Kini kanhi chairman sa Infrastructure Development Committee kon IDC sa Regional Development Council, RDC. Onya nahimo ning presidente, past president Chamber of Commerce and Industry. Onya tagiya ni sa Coffee Dream nga nagpasiugda ng kanang usa ka kape nga gikan Tuburan, Cafe Arcadio. Dia sa Picas linya si Cebu board member Glenn Soko. Sir Glenn, good morning. May buntag, Boss Eli, o may buntag sa itong mga listeners. Yes, by thousands na ni board member Glenn Soko kay tungod kay Donatay Elias Baquero Live, Donatay DYRC Action Radio Cebu live stream. With thousands of followers. Dili para sa una nga. Ngayon ko sa radio technician. Dong, na kay namatin mo. Ingon ang technician, dipindig ng mata pa imong asawa, sir. Pero karon by thousands. Oh, now, magayo ko sa imong update sa kung sa may kalihukan sa Cebu Provincial Board, aron ika-share po sa itong thousands of listeners karon. Well, taw-taw na, Boseli, no? Sukad nga nakahinabi ito rin sa imong programa. Pipilat, ubay-ubay na ang kaning mga resolutions o ordinances nga akong na-file. Mahitungod sa mga programa, no, sa Kapitolyo. Sama ni ining programa nga Sugbo Negosyo diin ang tabangan sa provincial government ang kaning mga gagmay nga mga magpapatigayon, no. So adunay ayuda not in a form of a cash but goods nga paliton sa mga accredited suppliers nga ilang magamit sa ilang mga tagsa-tagsa ka negosyo. Unya kani dunay category A, B and C nga lain-lain ang criteria sa matag category. Unya category A makadawat o 50,000 sa and then 30,000 sa category B and then 10,000 sa category C, no. So kani sa first batch ni siya Boss Eli nga karon padung nami sa home stretch unya ni anunsyo na sad si Governor Gwen nga duna na sa second batch nga pagahimuon nga sugda na namo ay karong buwana. No? So anyway, ang to make the long story short ning Sugbo Negosyo, it's really a program aimed to help ang atong mga micro enterprises, no. Lain pa man atong last Monday ni pasar ko og resolution authorizing Governor Gwen to sign a memorandum of agreement between Cebu Manila Water Development para sa supply, no, sa tubig para sa lungsod sa Carmen. Wow. Oo. Now, talking about supply sa tubig sa lungsod sa Carmen, what happened to Manila Water Partnership with Cebu Provincial Government? Sa akong paghibaw, ang Manila Water karon is under bag-o nga ownership, no. The group of Enrique Roson karon isuod na sa board of directors ug nipalit sila og stake, no, sa Manila Water, no. So nang dapita, I think there will be a naikausaban sa kaning panagsturya, no, between the province and the kaning Manila Water, no. So di pa lang ko kakuan o kung sa mga detail niya na kay anyway, that's still too early in the stage, no, but ang katugyong sa katong mga memorandum of agreement nga ila nga napirmahan sa province o sa Manila Water kabahin man to sa pag-supply og bulk water sa MCWD niya, lain pa jud ang katong paghatag og libre nga tubig sa Carmen, lungsod sa Carmen, no. Na wala gyud na may tabo pero karon tungod ni ining
pag come in sa provincial government diin ang province na mo ni committer gamoy mo supply jud sa tubig no nagya po supply coming from CMWD pero ang province na mo distribute sa tubig level 3 dito sa mga households no at an agreed nga tariff rates no gi-maintain gyapon to ang katong saad or katong unsay na hipatik sa katong maong agreement sa una no, so Carmen residents will enjoy level 3 water kana nindot na Now, Board Member Glenn Soko, sir, naibaw man ta nga ang agreement gipirmahan panahon sa first 3 terms ni Governor Gwen Garcia, no? Unya, murag na maniubra to kay Samoa gani, gibutang man to nga 49% ang share sa province of Cebu, 51% sa Maynilad or Manila Water, no? Unya, ngano mang gidilyot Manila to 29% hinungdan nga wa na manoy bahin bisag piso ang Cebu Provincial Government. O, mauna siya, Boss Eli, no? Kay doon na magutoy sa previous administration, muna'y usas sa gi-site ng kalapasan, no? Ni Gov. Gwen sa Manila Water sa joint venture agreement no with the province of Cebu nga ang instead of the province owning 49% na dilute na lang siya to somewhere mga 27% ug ako masayop no tungod kay gi-increase nila ang capitalization sa maong joint venture corporation niya ang resulta ni drop na hinoon ang shareholding sa Cebu province. Pero mausab ba ang MUA? Palitan mo yung ka, 49% sa province, 51% sa Maynilad. Mausab ba na nga memorandum of agreement man na? Muna'y decide na kalapasan, usa sa kalapasan na nahimo sa Manila Water, Bus Eli, mautong dunay lakang ang provincial government na kanang ikuan dito no we have to make the those officials nga appeal niya na accountable even the private company kaya wala matuman ang katug yung original nga memorandum of agreement nga gipirmahan between the province of Cebu and Manila Water pastila no so usa may mga corrections nga gihimo karon sa Cebu Provincial Board. Well, ang kana, we're leaving it up to Governor Gwen sa pag-pursue gyud sa pag-ikstorya with Manila Water. Sa una, I think that was subjected to arbitration. But karon lagi, again, because of the entry of new set of owners led by Enrique Razon. Akong murag dunay mausab no sa maong panagstorya Boss Eli no because we'll be talking to new officers na and new owners no so ato na lang pa atong tanahon basta kami sa provincial government we always have the best interest of the people of Cebu in mind and in the PITA. I see especially now, to Carmen town na sila mo'y naanahimutang biha ang source. Unya, one of the commitment of Manila Water or the CMWD was really to supply free water nga to dito sa residente sa Carmen. Wow, pagkanindot. And then, pila naman po ang ibaligya nga to sa MCWD? Musaka ni Sir Glenn. Wako ka kung ano, unsa mo'y ma-resulta, no? We'll, kano, tanaw na to, unsa ay kuan. Anyway, si Governor Gwen is really pursuing kanisyang objective gud sa maong lakang diin we enter into an agreement with the private supplier, no? Having the best interest of the, again, of the Cebuanos in mind.
I see. Then nag-text dire, ipalihog kog pangutana sa aktibo nga si board member Glenn Suco, unsa may ilang response ining nagsaka nga ginaganon sa COVID cases? Well, gahapon nagpatawag tug meeting si Gov Gwen sa mga mayores sa province of Cebu o nahisgutan to nila ang mga nagkalailaing mga lakang to address the rising number of COVID cases in the entire province. Ang ako ramang makuan ana Bus Eli nga again there's no perfect solution ining atong pagkikbatok sa COVID, no. I think anywhere in the world, even sa United States karon, imbis munaog ang ilang mga kaso tungod kay dunay taas na ang ilang vaccination rate, karon isakan kay hinuon and it led to even more deaths, no. Bisan pa sa ilang vaccination. Other parts of the world are experiencing the same tungod ni ining entry sa Delta variant. I'm just saying it continues to be a challenge. But I think it can be a challenge nga ma-overcome ginato tanan. But we cannot just rely on government to make the solution. We also have to do our part. Kay ang gobyerno can only do so much. Mo impose tag policy, nyo kang palisiya dili sundon. No. And then kami sa government tan-aon masana nato ang kinatibuk ang or the general welfare of our people. Yes. And we're not just talking about health here. Tan-aon sa nato ang ekonomiya. Ang panginabuhi o ang panginabuhian sa atong mga kaigsuonan. No? Sa probinsya importante kaayo nga ang mga tao maka trabaho, no. Maka panguma sila sa ilang mga yuta, no. Sa ilang mga pananom maka makapanagat. Daghan na sa gayog mga gagmay ng mga businesses nga ni open karon sa mga kananan, mga pasalubong shops, no. Uguban pa nya dagko sang mga industriya. If you there is a balamban kaning mga shipbuilding activities, dili it's not as simple as moingon lang tadayon na i-lockdown. That's just to me it's very counterproductive. If ingon ana ang atong policy approach, no. So I was happy when I read sa ang usa ang results sa meeting nila ni Gov gahapon with the mayors na the province will now adopt a granular lockdown approach. Ug naay mga purok nga naay tagas nga kaso, then kanang puro ka muna i-lockdown and we are bringing it down to the LGU level. Kay sila man ang mga mayors ato mga barangay kapitan mo magi makamonitor og asa ni ang concentration sa cases. So I think behind the pita murag may kumpiyansa kong ma-address na nato ang rising number of cases. But gani pa man, even if we control the number of cases o gang atong mga kaigsuonan di gihapon magmatngon, dili mo follow basic ra mo kay ni gisige na nagbalik-balik ning mga health protocols, wearing of mask, social distancing, washing of hands, dili gid gihapon ta ka kuan magsige na lang tag balik-balik ni ini sa atong mga lakang, no. Bitaw, no. Dunay nag-ingon ako board member Glenn Suco nga mas nakalamang pa ang panginabuhi sa mga tao sa probinsya ikumpara ni mo din nga niya sa urban area, no. Kay sa probinsya kuno like for example Balamban, ang Balamban kuno dunay 8,000 workers sa ilang shipbuilding activities, unya intact man, wa may nawadag trabaho kuno. Unya kana kunong kasagaran nila naapo yuta nga katamnan og kamunggay mga utanon og bisag unsa, di ba? Mo na kunay nakalahi, tinoda.
Well, I could say nga kanang buhi, no? Buhi ang panginabuyan sa province sukad pagyud sa pagsugod ni ining pandemic. Nag-lockdown tag kadiyot sa katong pagsugod yun. Pero pag mga mid last year, si Gov Gwen created the Provincial Tourism Task Force and then gi-reopen niya ang mga tourism establishments sa tibuok probinsya, no? And ang klaro kayo ang mga guidelines o mga protocols na i-allow, i-open ang usa ka resort or hotel, for example, pero kinanglan mo follow gyud siya strictly sa mga protocol, like pag putang og mga air filters. Karon napamatud-an nga importante de kaayo ang circulation sa hangin, labi na og enclosed spaces, and air filters helps in eliminating the virus that circulates inside a enclosed space. Bitaw, no? So last year gihimo na na siya nato as part of the protocols, and it's contained in a provincial ordinance. So kani ato mayo man hapsay ang dagan sa ekonomiya niya, ang number of cases nagbilinta for MGCQ for more than, I think, almost 1 year or 1 year. Karon lang, tungod ni ining bago nga variant, of course, girecalibrate nato ang atong policies kay kanisyang variant karon is more transmissible. Unya taas kuno og viral load. So mo nang mismo ang mga bata karon matakda na. So with that, kita kibaw naman ta ana. I-adjust na to ang mga policies karon sa province. But the only thing is that bisan pa man o bag-o ning variant karon, or ingunani ni ka det, or maingon na to nga more challenging siya ang variant karon kaning Delta. Mauro man gihapon ang personal approach dapat nga buhato nato ni ini is to wear mask, yes, physical distancing, wash hands, no, and boost your immune system. May buong mantang nga nung na ay in a household na ay magpositive na SID. So ako, para nako lang katong mga wa magpositive moto siya ang ligon og immune system. So wa tayo mag-communicate na siya sa Department of Health. Now, it is also important that we also look into the in boosting the immune system of the person. Kana mura maghinay ang Department of Health sa mga information. Tanang information nung tanga angayang ipadangat nga to sa mga tao. Muna sa pagsugod pagyod, consistent kayo ang atong provincial government na paghatag og mga vitamins, pag promote ni ining gardening or urban farming, or farming, no, kanisyang sugbusog program. So, it's in a way to look into the complete well-being of the person, no? Bitaw, no? I see. So, the, kamo sa provincial board, sa kamo sa Cebu provincial government, nag-expect ba mo nga karon nga ni taas mo die down na ni in the next few weeks? Mo die down gini siya. That I can assure, because in any kanang surge, no, mo saka, niya mo plateau, niya manaog, no? So hopefully it will be a V curve, meaning paspas yang saka, paspas din yang kanaog. If we employ the right policies and we get everybody tanan to cooperate. Daghang ang indahay, board member Glenn Soko, nga mapagawas yung statement ang Department of Health nga no, nga daghang mga na-vaccinated ang nataptan o COVID. As a matter of fact, si Cebu Governor Lito Osminia namatay o COVID, nga fully vaccinated against COVID, according to Mimo Osminia.
ang di lang makasulti ang daghang mga tao, but ilang ipaabot nga doon ay explanation ng Department of Health, ano eh? Karon napasahan ako sa CNN, no? Buseli. Sa US, 99.9% sa kaning vaccinated persons, wala gyud mo progress into severe or critical condition. But it doesn't mean nga wala sila matakdi. Na yung mga natakdan, but wala sila mo progress to severe and critical condition. Kay katong natakdan nga why vaccination, posibleng severe to. Monay, kuhan gyud diha nga there was never a guarantee, no? Nga dili ka matakdan even if you're vaccinated. Oh, bitaw. But the thing is, dili ka mo progress into severe and critical, no? Which is more important na dili ta ma buhay mamatay, no? Or sa mga na vaccine. Na ko mutuo ko niya na. Maybe there's a little percentage, it depends sa tao manggod sa, no? Nga how he accepts or unsay conditions iyang panlawas. Oh, bitaw. No? Nga ko ano. With or without COVID na magi mga matay kay na magi mga sakit gyud pod. Ba? Yes, so do na may COVID as the primary cause of death, but there's also cases wherein secondary there's a secondary cause of death, no? So lain-lain ang kuan. But in general, I think those who were vaccinated kuan gyapon Buseli, no, are protected. Mayroon na siya murag usa siya sa protection. It's not the sole protection alone. Kay bisan pag na vaccinated ka, your advice nga mo wear gyapon ka og mask. Tinuod. Di alam na mati nimo kauban nimo sa RDC sa una si Mr. John Gulciano. Oy, may nga buntag diha John, no? Wala magkakita. But we sat together sa Infrastructure Development Committee. Yes. Sa Regional Development Council. No? Laing prominent person na mati ni Moron, si former Department of Labor Undersecretary Josephus Berondo Jimenez, ang kolumnista sa The Freeman. Yes, so Sir Joseph, no? May nga buntag. Law professor na siya. Sir Glenn, last question. Taliabot ang eleksyon. Unsa man eh, na separate naman ang Mandawi City into a lone congressional district. Magpasabot man eh ang board member, Mandawi lang po? Pilion? Dili. Sa implementing rules and regulations karon sa COMELEC, ang representation sa provincial board still remains the same ang area of coverage, meaning it will still be Mandawi, Consolacion, and Cordova na mo'y representahan sa provincial board member of that district, no? It's a combination of the 6th district and the lone district of Mandawi City. Wow. Ang ma-affected sa pagka lone district sa Mandawi will be the congressional representation. Kay doon na may usa kabok na congressman ang lone district of Mandawi. And then the 6th district will which will now be Consolacion and Cordova will also have one congressman. I see. So from the original 6th district yun, tulo na ang congressman karong 2022. Lone district of Lapu-Lapu kay part man sa una 6th district. Lone district of Mandawi and Mandawi Cordova Consolacion District. Yes, so muna na ay muna na siya mo ipahimutang. But the only difference is that ang board and duha ka board members nga managan sa 6th district apil lang gihapon ang Mandawi City. Yes, so kay wala may rule gyud that the representation sa provincial board follows the representation or the kaning vision, no? If you look at it on congressional
sa Congress, sa congressional representation. No? Mm-hmm. Pero why was it nga na separate man ang Lapu-Lapu sa board member election? Ang Lapu-Lapu, Manggor, as a highly urbanized city, when it became a lone congressional district, it did not include in their charter that residents of Lapu-Lapu can vote for governor, vice governor, and provincial board members. So, in effect, wala sila yung representation sa provincial board. I see. It's different in Mandaue, and it's unique na situation sa Mandaue because Mandaue city residents sa charter niya can vote for governor, vice governor, and two provincial board members. I see. Board member Glenn Suco, sir, tagang ka na kong gigayon sa imong parting words to thousands of listeners karon sa Yagyagan sa DYRC. Well, may dagang salamat kayo, Buseli, sa paghatag na kong gigayon, and I congratulate you sa imuhang again nga program o imong mga tinguha, no, in public service and in private, no. Ako lang, karong panahon na, as we are facing this pandemic, we really encourage our people to exercise extreme caution. At the same time, have yourselves vaccinated. No, kay mo mong gina atong end goal, no, to really vaccinate to achieve ng herd immunity. Now, I am an advocate of kaning atong economy, so I really want na doon natin balance approach sa atong between health and economy, no, because we cannot also just stop ang business, ang panginabuhian o ang panginabuhi sa atong mga kaigsoonan, no. So daghang salamat, Buseli, may buntag o God bless. May buntag, Sir Glenn, God bless you. Sa dipag ko mo commercial, may buntag ni Tony Deluso. Ingon si Tony Deluso. May buntag, Mayor Elias, na yun maligya og butane canister sa may unahan sa Country Mall at bang sa Bankways na maligya pod og itlog. Makasunog manis akong portable gas. Matod pa ni Tony Deluso. May paning i-report ni Tony Deluso sa kapulisan kay kining butane canister illegal ka na, no? Ang dili illegal kanang gagmay kana LPG cylinder nga dunay permit ang mamaligya, ang bisag sari-sari store dunay permit gikan sa Department of Energy. Kung why permit, illegal. Bisan pag LPG cylinder ug why permit, illegal. Kanang butane canister, illegal na na from the beginning, no? So kanang katanawan ninyo, LPG cylinder nga nay permit sa Department of Energy, okay. Pero kanang butane canister, illegal from the beginning. Ingon si Attorney Josephus Bernardo Jimenez, may buntag, sugbo. Yes, sir. kini si Attorney Josephus Bernardo Jimenez, usa ka law professor sa Santo Tomas University or University of Santo Tomas sa San Vida. As a matter of fact, kana si House Speaker Alan Lord Velasco usa sa iyang mga estudyante, no? Unya nahimo ning labor attache, nahimo ning kwan usa kada kong official sa labor, unya human rights official, human rights naman, human relations HR officer sa San Miguel, Pepsi ug uban pa. Matod pa ni Cebu City Acting Mayor Mike Rama, hinog na ni para mahimong Department of Foreign Affairs Secretary or Department of Labor Secretary. Ingon si Attorney Josepho Jimenez, ang latest karon nga giduso sa PDP laban mao si Go Inday Sara, pero di musugot ang hugpong sa wa mana mura mag wa makakapyot si Bongo Attorney Judge. May buntag ni Nars Recalde, sino yung Nardi? Diya sa Cagayan de Oro City. Nga?
ni Mr. John Gulciano, ni Bishop Clariso Benito Alvarez Jr., ni Mr. Tony Tabar, ingat siya, good morning to Mayor Ili and Board Member Glenn Suco. Wana kabati si Glenn Suco. Niya, may buntag ni Venus Vertusio o ni Collector Arnold Pamor, ni Iman Olaybar o ni Brother Ali Tabilino. Sa kung son-in-law nga si Clifford o si Siegfried Pastor. No? Mga kaisunan, ailisuan dahil sino mga radio kay karong tataon. Mabalik ang tulungan ng yagigano man sa komersyal alas 11:14. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation.